Hingpit nga pag-amping ilabi na sa pagmaniho sa sakyanan ang subling pahimangno sa City of Dalisay Traffic Development Authority kon City Tuda. Sagad sa mga nahulikam nga disgrasya, naglambigit sa mga driver nga kusog mo padagan silang sakyanan. Ano ang report ni Femari Dumamo. Kini ang nabantayan sa mga kawani sa City Toda nga nagman sa Command Center. Sama na lang nining blue nga SUV nga bisan basa ang daan sa South Coastal Road kusog gihapon ang iyang padagan. Nakalihay pa siya sa itong nga SUV apan nadumbulan gyud niya ang pula nga multicab. Samtang kining motorsiklo na outbalance ug nakasagid gyud sa auto. Makita nga ni signal nga muliko ang auto apan ang motorsiklong kusog ang dagan. Uwahi nang ni-apply og brake maong nasarasay kini. Nakuha no sabog video ang pagkahulog nining backrider gikan sa gisakyang motorsiklo nga kusog nagpadagan diha gihapon sa CSCR. Hinuon minor injury ra ang naangko niini og nagdumili nga magpadala sa tambalanan. Samtang disgrasya usabang naangko nining usa ka nagmotorsiklo nga nag-tailgating niining ambulansya. Ang maong nagbaniho sa itom nga motorsiklo ni hunat sa iyang padagan. Apan adunay nigo ang laing motor gikan sa daplin. Sa dihang mulihay na unta ang driver na outbalance na hinuon kini og natumba ngadto sa laing motorsiklo og nakasagid usab sa lain pang motorista. Samtang ni ay auto nga naa sa inner lane og nagpaabot sa go signal. Apan isuway sa pagawas sa linya. Nagkasaghiray na hinuon kini sa laing sakyanan nga nag-change lane usab. Hinuon pulos nagkasinabot ang mga hingtungdan ug waray nagrabihan kanila. Uban ni Marlon Malgazo. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.